Tay Tupiko karon kining mahitungod sa ato ang fiesta sa ato ang patron. Kinsa kay atong patron diri gani? Señor San Lorenzo. So kinsa may nakaila sa kinabuhi ni Señor San Lorenzo kanang gamay lang na kasayuran. So kinsa man si San Lorenzo, taga-asa man siya. So si San Lorenzo, before nato ikuanayahan ang ato ang gamay ng Tupiko, kini siya taga Tondo, Maynila. Siya ang pinakauna na santo nga Pilipino. Taga Manila ni siya. Niya, si San Lorenzo, natawo ni siya ni atong November 28, 1594. O sabi ni siya, November 28, 1594 siya natawo. Niya, namatay siya sa edad nga 42. Namatay siya. Niya gikanonize siya as kanang official santo, kanang official. Or pagkahuman sa itong tuig October 18, 1987, gikanonize siya as official santo. Gideclare sa simbahan. Ano gipatay man siya? Wala siya gipatay. Tungod lang kay nasuyaan. Sayahang pagkahambugiro o sa padiha. Gipatay siya tungod kay giadto man dito mangod siya sa Japan. Si San Lorenzo niya adto sa Japan, nagsangyaw ba nang sa bilang Kristiyanos. Nagipatay siya sa mga Hapon. Nagiingan siya nga, "O dili ka mubanghi, dili ka mubiha sa imong pagka-Kristiyano. Pakyon ka namo." Mutong niingon siya nga, "Bisag aduna pa ko yung usa ka libo ka kinabuhi, kaya na akong itahan. Dinong ka, isalikwal na ko ang ako ang pagka-Kristiyano." Muna yung istorya. So, kung sa'yo nahi mo, gibitay siya dituwar. Amo na yahang kaagi sa pag-yahang before siya na santo. So, di pa si Mulugay, under by Pope John Paul II. Under siya ni Pope John Paul II sa iyang pagkanonize itong 87. Kaling 87, wala pa ko aling natawo. Hindi pa kinibinugay. Kaya ako natawa po, siya tayo utsuman. Okay? So, karon, kaya ang atong patron si San Lorenzo man, unsa man ang kinabuhi na San Lorenzo nga ato masunod. Giyon sa man ato paghaong ang atong pagkinabuhi sa susama sa kinabuhi ni San Lorenzo. Kaya din si San Lorenzo kaya alam sa iyong kasayuran katong wala pa nasayod. Muni ang patron sa mga katekista. Si San Lorenzo. Muni patron sa mga katekista unya. So, mauna itong patron, so dapat unta kitang tangan, kay mo may ato ang patron, we are already catechized. Kana bang oriented na ta ba? Oriented sa pagtulunan o doktrina sa simbahan. We are already catechized. Dapat unta, kanang nakakaun na ta. Kay mamaya ito ang patron, katekista man itong patron. Siya ang patron sa mga katekista. So, ang iyahang, nanong man ato masang ipasidunggan? Nanong ato masang ipasidunggan sa iyahang pagkasanto? Tungod kayo siya hero. Hero sa atong pagtuo. Sama pananglit. Di ba kita ganit, ang tibong Pilipinas, sa November 30, magsaulog na siya sa arit ng results, di ba? Pagkahero ng results. Diba? Di sa unog si Rizal, sa iyang pagkahiro. Gani, baydor mo nga nito si Rizal. No? Frankly speaking, ba may katungod mong istoryaan at tungod kay naman na sa something na mong sa college, Rizal's life. Sino si Rizal? Pinakabaydor. Mo'y pinakaunang dibay niya ang iya, kasi itaksa. Yeah. Pero ato gihapon siyang gi, kaya ba kitang gi, uli, hindi wala, di sa ulog ha, kaya ba sa Pilipinas ba, di pasilunggan. Akin sa may tiglanta o TV during results day. Di ba? Ang mga results rin, kanaganing sa ato aganing munisipyo, talagang kayo mo offer o bulak. Mga police, mga teacher, all employees sa mga government, the offer o bulak. Ni offer gani o bulak, ni pasitubo gani o bulak sa hero nga sa Pilipinas lamang. Ni offer bola pero dili sayo pang pag akong gihisgutan na dili sayo pang pag pasidungog sa pagkahiro ni Dr. Jose Rizal. Ang ako lang gipasidungan man nato ang pagkahiro ni Jose Rizal, how much more pa kaya ang ato ang
heroes pagtuo. Ato pong pasidunggan. Sa ato ang pagpasinawag ni San Lorenzo Ruiz, wala ba taa din nakasupak sa Biblia? Wala ba taa nakasupak sa Biblia sa ato ang pagsaulog ni San Lorenzo Ruiz? Wala. Wala. So wala. So panang niya, umiyang mawala, naaman din lagi sa buhat, kapitulo 4, versikulo 12, ang kaluwasan makaplagan lamang at tukang Kristo. Wala na ilalim. Dito lamang ni Kristo ang kaluwasan makaplagan lamang. Yan ano man nga, may nang mantanga, San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. Ano din imanta po di murikta ni Jesus Kristo? Na si Jesus Kristo man ay ang ato ang kanabitang ang ato ang sintro sa kaluwasan. So muna nga, dyan ang kaayaw nga mga ato mga kaisuon na nga dili katoliko ato ang mga silingan. Nga, grabe sila mo tamay, kaya nga nung kulungan ni Pasidungog ta, nga usaraman ang Ginoo. Nga, pila ka number one, nga ilahang argumento, kinigong niya sa Buhat, Kapitulo 10, versikulo 25 nga to 26. Nga si Cornelio, nihapa ni San Pedro. Nihapa yun. Pero gibuyat ba lagi? O naagre o. Buhat 10, 25 nga to 26. Unsa ka nang imong gibuhat? Sabihang ibuyat si Cornelio, nga nihapa at tubangan ni Pedro. Tindog kaya ka nagbuhata. Tao lamang ako. So gibuyat man lagi. Muna nga nakon sila eh, ilahang ikatuan nga ang kaluwasan makapagal lamang ni Kristo buwan ng ilahin. Kaya naman mo kumantag Santos. Kaya naapos si San Pedro gihapaan ni Cornelio. Gibuyat po. So muna nga kung dili ta magtuon ang ato aganing sa tawagan na pagtuo kung dili natulungagan ukin para mahimong pagtuon asa man ang Santo? Muna nga ang pinakadaghan kayong patuon na ako sa Katoliko. Tungkol kaya ang pagtuo, wakang kung mabutangan mo in para mahimong pagtuon. Nakita ninyo, kaya ang grabing daghang kayong patuotuo, naas Katoliko, halos tanang klaseng patuotuo gisunod. Pero ang mga ibuha ko sa simbahan, wala. Tungod kay, si Cornelio nga nihapa ni San Pedro, nasayot man si San Pedro nga si Cornelio, iyang gisimba siya isip Diyos. Muna nagibuyag siya. Kani nga konteksto, wala din nagpasabot nga. Abi kay buyak si Cornelio, dili na lang kita magpaampo sa mga balaan. Wala din na siya nagpasabot. So kay wala man ta nakasupa. Sa unsang paagi nga wala ta nakasupa, kanong gibuyat mo gani si Cornelio? Mula dito tungod kay si Cornelio, wala man sinasayod o kinsa yod ang Ginoo. Muto nagtuo siya na ang iyang paghapa ni San Pedro, nagtuo siya o si San Pedro, o ay Ginoo, muto ang ibuyat siya. So wala ka nakasupak. Kasi sa itong pagpasidumog ni San Lorenzo Ruiz, nasayot man tayo na, usan lang ang Ginoo? Nausama panalit. Si Nabucodonosor, ni hapa, kung niyokbo gani at tubangan ni Daniel, kung misubo gani, nahalaran siya o insinso, wala man lang ibuyat. Kaya nga naman si Cornelio nga ibuyat man, ano, nagsumpakit ni Bible. Kung nakatong gamay at kahibalo, apalipo na kita. Kung dili ka mamati o sa simbahan, hindi mo ay naghatag o authority, na naa ang authority sa pag-uban. Kung na kita, magkasumpaki ang rapor sa hayo ng uban na magsibalin-balin. Na uban nga ning ato o Pentecostal, kasi sila pong pagsunod at Pentecostal na pastor sa kanyang eskwela, niya, sa iyang pag-eskwila, gagawin siya nakakunan, niya, ang nakakunan niya, murag para niya, labaw na ka sa iyang pasto, ni biya siya to, kung nakulang yung simbahan. Eh, sakto ba? Pratingin sakto ha, pratingin ang pagkalaghana. Ano man, tungod kay wala magkahiusa ang panabot. Dili man kung angay natong basihan ang ato ang personal interpretation sa Bible. Kaya ang ato ang kaluwasan, wala nagkabase sa Biblia, nagkabase sa simbahan. Kung sa iningon ni Kristo, ay San Pablo dyan sa Episo 5.23. Siya ang ulo sa simbahan na mao ay ang lawas, o siya ang muluwas sa iyang simbahan. Isa ipasabot namin, si Jesus Kristo ang ipasabot. So muna nga ang simbahan niya ay muna ang ianan sa kaluwasan. Dili tayo ang Biblia. Sa magpananglit po, bisa kung sa pagkaka maayong maestro, o kung niritayo na ka na pagka maestro, maestra,
Ya, nagtudlo ka sa mga bata. Bisa kung sa pagkakabright, kung nagtudlo ka sa mga bata, dili ni puni mo pa iskwilahon. Makapasar ba na sila? Makatapos ba na sila o kurso? Dili yun. Sa mga panang nakakuron. Kaya doon naman kung nantiguhan sa libro. Buta ang pasabot, nandika na ako pa iskwilahon akong mga anak. Kaya po nagiging ko, ako rin mo tablos kong mga anak. Ako rin mo klase. Dili, pwede, naman ang authority nga diin mga iskwilahan. Ingon anak ko lang simbahan. Dili kit pwede nga magbasa lang tapir mis Biblia, anong tamaluwas? Wa kita ay mabasa dili nga pagbasa ka sa Biblia maluwas na. Naluwas ganitong tul duha ka sa tawag dili katukusa gani ka tulisan gani nga gilansang katong duha ga gilansang kisa man tong naluwas ato. Naluwas gani wala ko may Bible atong taimang naluwas mo na kito. Wa kita kabasa sa usa litra. Muna nga di sayo pang moingon nga ang pagbasa sa Biblia mauna ang ato ang agianan sa kaluwasan. Okay, sumo to. Nga diin di ay sayo ang pagpasidumog tungod kay anaan sa Biblia. Para anong fiesta. Sumano man nga kada tuig aso magyong gihilom duman ang kinabuhi na sa Lorenzo Ruiz pinaagi sa fiesta. Papatay usik-usik na anong sa gasto. Wala giyon. Yan asa ang pinibabasa sa Biblia. Naagi tayo mabasa. Ato masahon ang Hebreo 3:17. Ako lang isamarais ha. Pasidunggan nato ang unang, ako di ba ito masahawin ang Biblia para na makuantas, kanapit ang maklaro gali. At ang masahawin ang Hebreo 3:17, kung nga nung naatay fiesta, kung nga nung magpasidungog ta sa ito ang mga santos. At ala, Hebreo Kapitulo 3, versikulo 7, hinumdumin ang mga nagmando kaninyo katong mga tao nga nagsulti kaninyo sa pulong sa Diyos. Og sa nagapangalamdong sa kasayuran sa ilang kinabuhi. Panikingnan ninyo ang ilang pagtuo. Take note, kung saan na yung pulong panikingnan? Kani siya, lalong niya siya nabinisaya. Panikingnan gani, meaning, sunduga ba? Sundun ang ilahang buhat. Moto nga ingang maganiha nga, kung saan ang ato ang kinabuhia sa kalibutan, sa ato ang komunidad na pareho sa kinabuhi ni San Lorenzo. Kay, kung may umisulti pa ni atong patron, kapag ako ulit kong tindog dire, kila katuig na kong tindog dire niya, kung kinabuhi, wag hapon niya nasunod. Gamay ganing kasikat, halasing ka. Yeah, gamay ganing kaligsik, di na musimba. Sa usa ka bol, asa sa usa ka simana, kausa na lang. Kanong ato man isundod? Tumulki atong kinabuhi, dili man siya lumalaan, dili man siya ingon nga parang iro ba? Na pagkamatay, wala na. Kahit kung atong kinabuhi, wala na siya ikaduha, ay sos tanang lamig akong sudlan. Tanang bisyo akong sudlan. Sa nag-eskwila pa ko sa una, akong eskwilahan sa una, gilibutan og mga kahilayan. Disco diri, disco dito, disco bar diri, inom dito, chicks diri. Pero akong nakita, na ato na ang kinabuhi, dili sama sa iro na pagkamatay, wala na. Ang kamatayon mao'y katapusan sa kalibutan. Apan, mao'y sinugdanan sa kinabuhin, wala'y katapusan. Nang kung napuno ka sa bisyo, laan diri, laan dito, pag-uli sa pangimalay, wala'y buga, singka dito. Kung sa'y maatuang maaniana, makapahilayo ka sa Diyos. At kung makapahilayo ka sa Diyos, pag-abot sa itong kamatayon, dako kayo o problema sa kalag ng mga tubang sa Dinoo. Mga tubang ba sa Ginoo ang kalat? Mga tubang yun. Tobias 3:4, naingon si Tobias, kung mamatay ang ilawas, ilubong kini. Samtang ang akong kalat, maoy mga tubang sa Ginoo. Mga tubang. Sa ito pa, biblical ang ito ang mga gipang buhat sa pagtulon ang Katoliko. Okay?